I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Dokyo, Ongboy, Tisoy! Bay Nonoy. Bay Nonoy. Unsa man ka diyang hinuktok man ka? Nag-uol ka atong suwat sa imong lolo, ha? Ay, Unsa ka? Ay, Bedokyo, magana na jutan ni Lalat. Maudi na imong hinuktokan? No, unsa man kayo? Oh, karong gabi eh. Kasiguro kung naaron sa ila ang humot na kung lalat. Haranaan ta siya. Nagna si Bugan. Sao na lang. Eh na kumadlok niya. Kaya nagsabot kami nga di na siya makapanghilabot ako. Ay, mayo laguntag mo tuma sa yung sabot. Nagsabot nami. Og mo ni pinag-ingon nga may daman best friend. Yan, kulatahon sa gambugan, bay. Way hilakay, mga matay, mga matay! Okay, yan na ta sa inyo. Ay, salamat. Abot na yun taon ta. Of course. Enjoy ka ba, ha? Yes! Lingaw ka sa salida sinihan? Dili, uy. Ha? Kasi, wa ka malingaw nga aksyon man kaya tong salida, ha? Mas nalingaw ko sa imong pagkuot o sa imong pagtsokolala, papa. Hala, no. Perting aksyon na dito. Perting kuta, eh. Hey, bugat niya, eh. Sige, ay, batsin ako, ay. Ay, kaniyot sa uy manaog ko. Sige na, uga. Okay. Ayun ako. Why, kiss? Ugma na. Inighatag ni mo na ko og kwarta. Bugat sab, uy. Sige. Kiss na lang. Uli na ko. Bang. Namilit sa kumbaba ang bas nga nakabgab sa ligid sa motor ni Bugart da. Ay, di lang love ay kaayong kusniton sa bugan. Ay, musod na ko sa bahay, oy. Halatao, iway kinikiway ila, ito'y kapalano. Unsa man ron? Toy. Lilion ko gani sa bintana, bi? Itong kahawang ini, halatao kaut lubot, taligibito ka, taligibito ka, halakaon tapuro ka. Toy la, itong kahawa ini, tungaw, toma, bon kaspa, korikong kigwa, halatao kaut lubot, taligibito ka. May na lang to, nakakanta ta. Wow! Kanindot sa akong feeling nga imong giharanahan. Uy, Dokyo! Ininsik to, ininsik. Pasabot ino ato dahil nga ang akong feelings di mo ay katapusan o way sinugdanan. Alright! Mahimo bang makadayon mi sa imuhang panimay humot kong latlat? Dayon milat. Dali mo, uy! Kariyot lang! Oy! Bogart? Bugwart. Sa'yo bugwat. Bugwak. Tarong ako niya. Bida, no? Masama? Patay na kita ni bay. Kulatahon sa gambugan. Ay, sos, ay kalimot nga na. Doon namin sabot nga, di na ko niya dapatan. Nalimot ka na. Bogart! Hoy! Ang atong sabot, tingali kalimot ka. Ay, di bitaw. Ay, salamat. Kamao man kang mutuman og sabot, Bugwart. Kanang may balik. Bogart? Bogart, may balik ba lagi ka? Ay, naptata na akong motor, oy. Ug timing nga sa akong pagbalik, nangarana di ning unggoy uban sa baboy.
Lagi? Nga isog-isog man ka, ha? Tanalan bay. Manibat lang ta din eh. Oh, no. Ayaw ba'y nonoy? Gingan lang tanyag unggoy og baboy. Oh. Kunya siya, bauya. Si Bawya. Oy, ikaw ba? Bisita ming latlat, oy. Dali, manood ta sa ila latlat. Dali, manood ta. Oh, Ay, ipadayo naman ta. Ayaw sa... Ayaw na mugsod, no? Hmm. Ayaw mugsod, ha? Nga naman. Wa pa mahuman ang harana. Unsa! Mangharana sa gunilalat. Katawanan. Katawanan. Tawanan. Kung kinsay mo daw og magustuhan ni lalat, mo yang padayunon. Uswa! Oh! Deal or no deal, ha? Nala, O sa man lalat? Dira. Sige, uyon ko, ani. Ala, kili. Okay. Ikay daw yung sista ni mo. Di mo ko kumaw. Ako, di ko kamaw sa mong Sorry. kanta. Bahala ka diya. Tanaw na itong kinsay dawan itong lalat. Ang naabay doyog, ugway doyog. Doyog diya. Sa mo na ako ni. Bahala ka. Muna lang mo ko. Oy, ikaw. Ay, si katawa niya, baboy. ikaw, kan. Ikaw, gunit na yung sista. Duyugi ko. Alang may 3 bibi. Gubaw na ay. Tulok ka itik. Hindi ka kamaw? Unsa man ang tulok ka itik gani? Unsa man natulok ite? Ah, Di, may tulok ka dak. may tulok ka itik. Ay, hala. May tulok ka itik nga nakita ko. Ay, butangnya tuno. Klaro na, ikaw ba? Uy, ikaw ba? Gidukol mo Di, ko dili ikaw gidukol ako, li mo sa. Ay, tulok ka iti. May- Nakita. Amo na, kala. Matambok, maniwang, maona. Amo na, sige eh. Mao. Pag-iahap ba? Ganahan mong guguhan na, good. Ilarga. Sige, ikaw na lang kanta para nako. Ikaw lang do Ah, sige. kay nindot wag kay kamay man kay kagtig. O lagi, sige, larga. May tulog ka itik, nga nakita ko. Klaruhan ng doyong, di ba na? Gagmay dako, pakiay-kiay, ang usa tulo, may balibo sa lobot, pakiay-kiay, kuhak. Wak bitaw ka, wak ka. Wak. Hala no, taro mo na! Nangugat na ba akong kanta, ha? Ano mga puyos kapis, di wak na ka. Bugart, but lang bangag sa ilong yun, di mo bugart. Bangag sa ilong. Dali na bugart. Sod na bugart, my love. Pasensya na mo, Dokyo. Pasensya na mo. Unsaon taman nga ako may gipili. Kapa. Binuang ni. Doon ay favoritism. Ikaw ba ganiha pa man ka? Para Sige, makalabo sa akin, bye. ha? Tada bay na, dali. Tada bay. Sige. Babayu. Pre. Dala, let's go. Tara. My love. Babayu. Ay. Bay. Bay. Saban. Bundak mo yung pultahan bay. Sukot Sagot ka. ko. Binuang tong ila. Binuang. Nindot kay atong kanta ininsik unyang bidaog lang tong tulo ka itik kaway. Buang na. Maayo man tani mo kantas lalat dito man puntas way tonong may tulo ka itik. Dili kay bao gali sa wak. Ningon ni wak. Ungo. Pe. Dili ni mahimo. Bay, alag. Mahimo Ay, pa. paghilaks bay. Nakasabot ko. Nasakitan ang puso mo. Oh, Sakit ni mong puso, no? dili. Kung sa miday, bay. Ay, kaduhan na taan ni. Ay, tumbi akong tingin. Karaan! Kaduhan na. Galing. Bigyan ako, dili ako imong padag-unda. Uy, mahimo pagod na. Katisoy ni mo, unya ilisan na tikag unggoy. Kana ba? Mibalik ka no, kay gimingaw ka na ko. Wow, Oh, unsa man di ay? ngayo kong kwarto para mabulkitan ng akong motor. Balik bangag sa ilong yun ni mo, Bugart. Bay, Dokyo. Ano may aninom sa tas kalasangan? Anin na sa ngilit sa pangpang, ha? Bay, madubyuhan ka na. O, diminyuhan ka. Muambag ka sa ubos, patay ka. Iyain na lang ko din niya, Abay Nonoy. Kay isumbong ko ang kaot sa akong tughan nining dapita. Bay, Dokyo. Akong ipataban sa hangin ang akong mga kasakit. Ihi. Nangihi ka, bay?
Nihila ko. Ikaw na sa pag-ilak, Pinokyo. Ikaw na. Pasag di ko ba nunoy? Dili ko makaginawa og tarong kundi mo gawas kining kahuot sa akong ilong. Kaluod. Trapuha tabi, ang t-shirt ni mo rin. Yaks! Iyo! Baw na nas inyo. Isagol na sa kape. Tanawa, sinata po. Giingnan bitaw ta ka nga palay inas lalat ni mo. Kay wala nagmahal ni mo. Pero siya ang gipaningkit ng giatay kong kasing-kasing. Siya. Pinokyo. Unsa may buhaton ako, abay nunoy. Maghikong na lang ka ako dinli, ha? Ayaw bay, bads ka na si Munaw na. Mas maayo pang buamba ko dinli sa pangpang. Aron nigtugdon ako sa ubos. Tugdon? Tugpa siguro. Aron nigtugpa na ako sa ubos. Impas ang tanan. Wa na ko'y problema. Patay sa ka! Oo, no? Bitaw, no? Ingor ba sila bay? Kanang mo layat ka, sakit Oh. mo kuno na. Sakit ka na sa tanan. Sakit eh, na. Oo. Di na lang ko maghikog. Labing maayo bay. Unya, unsa may buhaton ako. Siya mo buhaton? Yay. May atong buhaton bay. Kuyugi ko syudad. Sa akong lolo bulantoy. Ha? Mo ato tag syudad? O Pinokyo! Tingali dito na mo makita ang babae na bahalag gwapa. Basta sexy. Unya na in love mo. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!